na ay mga warnings ang Ginoo mga igsuon. Gahisgot siya diri og latos. Ang sulugoon kuno nga nasayod unsay ipabuhat sa agalon unya mosupak latoson og daghang latos. Gusto mong latoson? Kinsa dinhi ang nakaagi nga gilatos sa ginikanan ta sa kamot? Ayo kay anad daday mos latos. Kasagaran nato latoson ta kanang mosupak ta sa gisulti sa atong ginikanan. Ang Ginoo gihisgutan dinhi sa atong ebanghelyo nga miisip kanato nga anak nga siya amahan. Munang niingon diri si Kristo, ayaw mo kahadlok gamay nga panon kay buot ang inyong amahan kay nahimuot man siya ninyo, ihatag kaninyo ang gingharian. Kaning gingharian nga gihisgutan dinhi mao ni ang atong gipangayo nga moabot kanamo ang imong gingharian. Ug unsa man ang gingharian na mga igsuon? Gingharian sa kalinaw, kalipay ug sa kabalaan sa kinabuhi. Mao na ang gingharian sa Ginoo. Naana na ros inyong balay? Naamoy kalinaw, kalipay o kabalaan? Sa manin nga matay naman tingali mo yan. Di naman mo magtingog. Daghan man ta kayong akong nakita. Wa may tingog. Naawa. Congratulations sa naa. Kanang wa mo'y ayo. O kanusa man ihatag sa Ginoo ang iyang gingharian. Matod pa sa atong tubag sa diri sa atong ebanghelyo, niingon diri sa atong tubag sa Salmo, bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo alang sa iyang kaugalingon. Mapilian ganitas Ginoo, bulahan gid ta kun iya tang pilion para sa iyang kaugalingon. Pero kinsa may iyang pilion? Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa nga ang pagtuo nga tininuod mao ang pagsalig sa butang ug mulaom ta sa butang nga dili nato makita. So ang Ginoo mupili niadtong mga tao nga kamaong motuo ug mulaom sa butang nga dili pa makita. Nya kinsa may modelo din hisgutan? Si Abraham, ang atong amahan sa pagtuo. Nya unsa man ning mga butang nga di pa nato makita? Kana bitang sugo sa Ginoo. Ang iyang pulong siguro gid na, pero di lang nato makita. Sama pananglit moingon ang Ginoo, bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa Dios. Makita na ba na ninyo? Dili. Dili no? Kanusa man nimo makita kun mahimo na kang kabos. Nya kay di man ka gustong mahimong kabos, adi gyud ka kakita na. Mao na ningon ang Ginoo diri si Kristo, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos aron tabla namo, pulos namo kabos. Karon kinsa man ninyo ang motuo nga bulahan kadtong mga kabos? Taas ang kamot. Nya nangandoy pa mo kwarta wa na. Nangandoy wa. Wa moy ayo. Ayaw pangandoy og kwarta. Pangandoy nga mahimo kang kabos. Mao nay sakto. Pagsigig ampo sa Ginoo, Ginoo mahimo unta kong kabos. Kayo mangandoy kag kwarta, porti wa na, nawa na nang ma-forfeit ang gingharian sa Dios. Kadtong akong giyong kalinaw, kalipay o kabalaan sa kinabuhi, di gid nimo makabot basta mangandoy kag kwarta. Kani mga batan-on rong ni adinhi, kuyog man gimos ninyong mamagpapa. Unsa may inyong gipangandoy? Mahimo mong kabos o naamoy bagong gadget? Pangutanan ninyo mga anak, nangandoy kas kakabos dong
Oh, ang gipangandoy ana load ana mga cellphone, computer games. Pero bulahan tong mga anak nga nangandoy nga mahimong kabos. Ang kinabuhi ni Abraham nahimong kabos kay gipabiya siya siyang nasod. Gipabiya siya. Naglakaw siya. Mura siya og matod pa nahimong langyaw ngadto sa laing nasod. Langyaw gani ka, wa kay balay, wa kay yuta, kabos gyud ka. Pero unsay nahitabo ni Abraham tungod siyang pagtuo, bisag tiguang na kay siya, nahimo pagid siyang amahan sa daghan kaayong mga nasod na niabot na karon, mga kaliwat na ta ni Abraham, dato na kay siya. Nganuman 100% gituman niya ang Ginoo. Ang atos ang unang pagbasa niingon sa diri ang atong katigulangan matud pa sa kuan ni Solomon, mibiya sad sila sa ilang mga gipuy-an kay nahibaw sila nga dunay giandam ang Ginoo nga bag-ong Pinoy-anan, ang gisaad sa Ginoo nga langit or bag-ong yuta katong promised land. Nga unsa may gisaad sa Ginoo ninyo karon? Kung mo eskwela ka, unsay saad sa Ginoo? Mo graduate o dili? Way siguro. Og mo eskwela ka, way siguro mo graduate ka. Og magubat ni rong Ukraine og og mudako ning gubat sa China og si Taiwan. Nya mo connect sad ngari sa North Korea og sa South Korea. Nya mo gubat dayong tibuok kalibutan. Unsa pa man nimo pag-graduate? Pero ang saad sa Ginoo kun mo eskwela ka, nya magtinarong kag eskwela, malangit ka. Kana dili kay mo eskwela nya magsigilag lakwatsa, sigilag duwa ngadto sa kompyuteran, sigilag pangayo og baon, ana para snacks, para palit og unsa diha mga kanunon. Nya dili magtinarong og eskwela, sigilag pangupya dito sa classroom. Hapit na ba face to face? La, pangupya gyud. Siging pangupya. Nyag paansiron sa module, ang ginikanan sa mo ipaansiron, di gyud mo answer. Kana, maimpierno gyud ka ana, di pa gyud mo graduate. Impierno pa gyud. Unya kun wa say gubat og malinaw ng kalibutan, nya mo graduate gyud ka. Unsa may saad sa Ginoo? Kinahanglan maningkamot kag trabaho gamit ang imong profesyon aron ka makatabang sa uban, dili aron magdato. Mo nay gustos Ginoo. Nya unsa may mahitabo og imo nang buhaton, mahimo kang malinawon, malipayon og balaan. Daghan ba kag kwarta? Mudaghan imong kwarta? Yes. Porting kwarta nimo minilyon. Pero dili nimo ang kunon, isigi nimo hatag ngadto sa mga kabos. Sama ni, nindot ning kinabuhia o bati? Nindot. Inyo nang gituman? Sige. Palit mog slot. Hotdag yung palit. Ano ba? Ihurot yung palit ba? Ang kutob sa inyong kaya. Nanawa? Di ba nindot kay inyong kinabuhi? Gahapon, tulo na ko katuig dinhi sa parokya. Dinhi ko nakaton og baligyag slot para sa kaayuhan sa simbahan. Wa sa ko'y kwarta nga ako, pero porting daghanang kwarta ni agi sa akong kamot. Ang ato ganing nagasto na dinhi, kaning atong project, apil ng atong mga charitable works, mga dool-dool na ni mga 100 million ang akong nadawat dinhi. Dinhi ba lang sa ato? Aw pa day kabot, mga 80 siguro, inana, dinhi. Ano yung mga tutukan? Lagi. Pero, wag yung ko'y kwarta. Bisan gamay. Ako nang gipanghatag mo, ni naingon ani, ang naon sa atong simbahan. Hasta atong mga kapilya, hasta ang ubang mga parokya. Unya, ang kato mga special projects, dito sa ato, sa kapilinya, nakatampo ta dito og mga 41 million. Sa kang Bishop Chupilo Kamomot Karumbago, nakatampo sa tag mga 6 million. Pulos ginaniagi sa akong kamot. So pila na natanan? O mga 80 dinhi, na 540 to 56, mga 50, mga 130 na million.
sus gikuhaan pa lang to nako bisag mga 20% lang. Perting hayahaya nako Pero karon mas hayahay ko kaysa ako patong gikuhaan. Nga naman, di man ko kasinati og ingon aning mga naunga. Sa akong tulo ka tuig dinis atong parokya, ang nahitabo, mao na. Nahimo ng ingon ani, nahimo ng kapilinya, nakatabang ta dito sa kang Bishop Chupilo Kamumot, sa Manghilaw na Paris diha sa Danau, nakatampo sa ta dito 981,000 para pag human atong ilang siling, nindot kayong siling dito sa simbahan sa Manghilaw. Pedro Kalungsod ba? Ato anya ninyo, di na mo ganahang uli sa inyong balay. Nindot kay tanaw. O niya, diha sa garing, naghimo na ron sila ilang kampanaryo, nitampo sa tadiha og 1 million gikan sa ato dinhi. Nya, na mga ginagmay-gagmay, nakahatag tadiha sa atong main parish diha sa San Fernando, Rey. Ni-commit po tadiha sugod adtong month of April nga 100,000 kada buwan para sa ilang ongoing projects diha. Nya dito sa Mindanao, sa Hulo, Sulo, na dito'y nabuthan nga simbahan sa kanini ang kuan, itong gibumbahan. Niari sa taon ang pari, kaya uman siya maapil, nakaari in taon diri. Ang ila ko nung atop, naguba, tungod sa bomba, budget ko no, mga 250,000 para pag atop o balik. Ato sang gi-commit dito, ato lang tagaag tag 50,000 kada buwan, nakahatag na tag mga 150. So 100 na lay kuwang kana kun buhi pata. Daghan natong gipanghatagan nga naman kay porting kwarta ihatag sa Ginoo. Tanawan ninyo, suway ninyo, palit mo sigig slot. Porting daghanan ninyo kwarta, pero di lang kaganahan mo tigom, magsikira jud kang panghatag. Unya, unsa man na? Minus kay kagsa ako og gitigom pato na kong minilyon. Oy, maghimo dayon ko rest house. Unya, ini kada semana mo bakasyon dayon ko days off ko dito kay mo rest ko sa akong rest house. Nya nindot kay kong sakyanan, minilyon god. Nindot yung sakyanan. Nya ako ra say mag-drive aron di ko madisturbo. Nya naday ko hapiton dito sa iskina. Na iniguli na ko gikan ko nag-rest, nag-days off kay mo rest day ko dito sa akong rest house, luya kay kog lawas iniguli dire. Nya mingon day ko sa sekretary, tuog sa kuha ay kog tanduga. Mingon day na mga tao, sa father ingon. Natog nganuman gikang nag-day off na luya. Na ako ko'y day off. Sukad ko na pare, 18 na ko katuig karon, wa jud ko ni declare og day off. 24/7 I am doing my priestly ministry. Ingos ladi ka na ma-burn out, father? Nako, burn out ka ning sigig dawat o kolekta. O magsige kong pare, sige kong ingon ani misa, sige magdawat kolekta di pati way burn out malingaw kag ihapan ang mga 20 donot ana nasa noy kana mga buan dagko sad nasa tag 1,000 panagsa sagaran 20 donot 50 donot ana mo na inyong sagad ihog diha sa kolekta. Pero karon na usab-usab baya mo akong gipasiplatan dito ini humag kolekta ni kuan baya nitul-itulin baya inyong gipanghatag. Akong gipangutana, daghan pang donot. Isa, wa na biya kay father. Nako, ay, salamat in town. Pwede na ni sila mga matay. Kaya nakato na mo ba, nga ayaw ihatag sa simbahan ang donot. Kaya haron di ka tagaag donot. Ang pagtuo mo ay maghatag na to ani. Nga musunod tas giingon sa Ginoo, di ta magduda. Sama ni Abraham, way dudahay. Bahala nagmatiguang, mura naghapit mamatay. Ay, pagduda. Matuman ginang sugo sa Ginoo, nanglitan asawa ka, niya gisakitan kay ka kayang imong bana tuan na magpuyo sa silingan. Ang sugo sa Ginoo mingon ra gid ang Ginoo, higugmaa pasayloa, maulian ra gid na, mabalik ra gid na. Sama ni Abraham ba, wa siya anak ni abot na lang 99 iyang edad. Ingong Ginoo, ay kabalaka manganak lagi mo isa. Ang akong asawa Lord 92 na siya, ay kabalaka magmabdos ra na.
O wa gyud mo kanang duda si Abraham o tanawa si Sarah pagka 92 ang edad mabdos gyud. Pagka 100 years old ni Abraham nanganak si Sarah ni Isaac. Ang duda mo nako. Tinuod mo nang mahitabuot na sa Book of Genesis. O nyaro ko nang imong bana, tuan na sa silingan. Unsa may gustos Ginoo, paabuta, pasaylua, higugmaa. Muuli pa ba na? Muuli. Pero tingali mga 40 ka tuig. Una pa na muuli. Nyawa na, gaagas ng laway nga rin. Kay paralyzed naman. Iuli mo na sa kabit, basta paralyzed na. Nya ikaw na itigatiman maing ka Lord natuman gyud ang imong gisulti. Nya maingon dayon ang imong silingan, uy ayaw nagdawata, nabuang ka diha 40 ka tuig na dito nya ika na magatiman ana. Maingon dayon ka, mao ba ni ang puhunan sa langit kay niingon ang Ginoo, nagmasakiton ko og imo kong gialimahan. Nituo man ka ana, di sige kang atiman sa imong bana, maing ka sus, di patungod ani, maimpierno na gyud ko. Salamat Lord, ngani aning masakitunan eh. Ayaw yung tiwasi. Ay tiwasi. Atiman na lang. Di naman sana magdugay, mga kabuwan, o sa katuig, 12 dugay, at takiho nag-usap, ay lang sa dagas ospital. Atiman na lang. Kay waman mo ingon ang waman mo ingon ang Ginoo nagmasakiton ko, ug imo kong giayo. Imo lang kong giatiman. So atiman na lang nya maingon ang imong bana ba nguhal kay tingog dai dada ko ospital sa atiman non ratika kay mo nay sugo sa Ginoo na sige lang jud ato sakit ya kubo-kubo so atiman non nato ana di na ko kaginhawa sa sige lang atiman non ratika tanawa di na mahapnan patay dai nakasa ka wa malinawon ka wa nakagasto ka wa sad ang imo rang gibuhat tuo kas Ginoo. Nindota no? Sige. Nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, yang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, sa dihang gidawat nato ang gasa sa pagtuo, nahimo kitang mga anak sa Dios sama ni Abraham. Busa, malaumon kitang muingon, Amahan, liguna ang among pagtuo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa Santo Papa, sa kaobispuhan, sa kaparian og sa mga diakono nga nag-alagad og nagtultol sa dakong banay sa pagtuo, ang simbahan nga mulahutay sila pinaagi sa grasya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa mga nangulo sa kanasuran nga magmatinud-anon sila diha sa ilang pagpangalagad, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa mga gilutos nga magtutuo, nga magmalaumon sila diha sa ilang tinagong paghalad ug sakripisyo, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo.
alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una ang among pagtuo. Alang sa tanangan nga nangamatay diha sa pagtuo, ilabi na sa atong gihandom karon, nga makaambit na sa kinabuhing walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una ang among pagtuo. Walay katapusang amahan og mahigugmaon nga Dios, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo ang anha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa atong